Personal nga nagtour si Asia's multimedia star Alden Richards sa usa ka tunnel sa mga Hapon sa Davao City nga gigamit niya atong World War II. Dini mas napalapdan matud pa ni Alden ang iyang kahibalo labot sa mga naitabo subay sab sa iyang role sa upcoming GMA Prime series nga Pulang Araw. Samtang nakisadya sab siya sa mga kapusong Davaoenyo. Atong silipon sa report ni Argil Relator. Wala gayud gipalampas ni Pulang Araw cast og Asia's multimedia star Alden Richards nga masulod ang 300-meter two-way nga gitas-on sa Japanese Tunnel nga usa sa mga historic nga lugar sa Davao City. Personal nga nakita ni Alden ang stalactites ug stalagmites ug mga ibong balin sa sayaw nga namuyo na sa maong tunnel. Nahimong headquarters sa mga Hapon ni atong World War II ang tunnel nga mano-mano matud panggikalot sa war prisoners. Makita sab ang mga pasilidad sama sa stock room, commander's office ug ang artifacts sa mga gamit panggiyera sa mga Hapon. Wasay kahadlok nga misulod si Alden sa gamay kaayo nga jail facility, din ginapansak matud pa ang unom ka prisoners of war. Yung pinagdaanan talaga natin during the World War II under the Japanese occupation is no joke. Medyo nag-open up pa yung mga bagay na nangyari talaga. Sa iyang experience, mas mahatagan matud pa ni Alden og kulay ang iyang role sa upcoming GMA Prime series nga Pulang Araw, isip si Eduardo de la Cruz. Nagiging na-enrich nito yung experience ko while doing my character, and also it enriched my knowledge and parang mga ideas ko about what really happened. Challenging matud pa kay Alden ang iyang role sa kadaghan sa war scenes ug ang pamaagi sa sinultian sa wikang Filipino niadtong panahona. Ngayon lang ako talaga nag full-on character na involved sa gera. And wala akong masyadong good side dito. May good side man pero hindi siya yung pakitang-pakita. Kumbaga mahilig sa away. Pero ang nananaig kasi doon palagi is yung pagmamahal niya sa bayan niya at sa mga taong mahal niya. Samtang gipakilig sab ni Alden ang midagsang nga Davaoenyo fans sa gipahigayong Kapuso Fans Day sa G-Mall of Duril Atrium sa Davao City ato sa pagsaulog sa Independence Day. Gihatagan sab og higayon ang fans nga makapangutana kang Alden. Iniimbitahan ko po kayo sa buong Mindanao na manood po ng Pulang Araw. Malapit na this coming July po sa GMA. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.